May gabi sa atong tanan. Excited mo sa Word of God? Anyways, Happy Mother's Day sa mga inahan. No, kung wala mang mga inahan, wala tatanan din karon, di ba? So, thank you sa inyong mga kinabuhi, labi na sa mga inahan nga mga Kristohanon na blessing jud kayo mo nga Kristohanon mo kay inyong anak makasunod jud diha sa Ginoo, no? So, anyway, tuta sa pulong sa Ginoo, magpray ko, doko lang yung ulo diha sa inyong lingkuranan. Ginoo, salamat kayo sa kahigayunan, Lord, nga dungog si mong pulong, like your word is mirror, Ginoo. It's not just, Lord God, to add our knowledge, but Lord, above all, Ginoo, it will going to transform our lives. Bless everyone, Ginoo, nga mga receptive hearts sa imong word. Dili ngini mo gawas nga kawang sa ilang mga kasing-kasing silang hunahuna, God. Salamat sa tanan. Kung gi-surrender diha nimo, Lord, the rest of the time, in Jesus' mighty name, Amen. Amen! Okay. Praise God. So, maghisgot ta karong gabi una. Letter T na ta. Last week, unsa ganito? S, search for the scripture. So, mo-recap sa ko ato. So, naman tayo assignment no ni pastora, no? Kasi nakahinumdom, nakapalit na ba mo gingani? Physical nga Bible, kaway-kaway daw be. Kang mga ning ubay. Yay! Halang uban, wala. Di ba, anak to siya nga, inagmusimba ta, magdala tag ingani. Kay kumato tag eskwelahan, magdala tag bag, notebook, di ba? Kumato po ta dire, magdala po tag ingani. Na, wala nang muan. Kalimot mo sa assignment. Bitaw, palayan ko mo encourage sa inyo ha, nga mo palit. Taog physical nga Bible, basahon na to, kay lahi, good, personal kaayo, no, compare bitaw ng downloaded sa cellphone, nga pwede ka ma-distract, kay naara siya sa cellphone. So, no, brato ra kayo ni, but ang sulod ani, walay ikakumpara nga kwarta. Amen? So, recap ka sa last week nga mensahe, ang benepisyo sa reading God's Word. No, it teaches us about Jesus, right? Mutudlo siya sa tuakin sa si Jesus. We will grow in the knowledge of God. Mutubo ang atong pag-ilas sa Ginoo. The more we grow sa atong pag-ilas sa Ginoo, the more ta mohigugman niya. Like physical person, kung wala pa kay kakailan niya, dili kay pa kay ka mahigugma, like kanang mga in relationship or nga na. But as the moment nga nakaila sila, hinahinay sa isa ka person, grow ang ilang love, right? Sakto ba ko? No? So same as that, diha sa atong relasyon sa Ginoo nga, we will kanang mo strive to grow our knowledge of Him para mudugang po ang atong paghigugman niya. Mukuan ba nga, ngani, the more na makailata sa Ginoo, the more mo dako po na atong paghigugma siya. Dili man instant nga mahigugma dito sa Ginoo. No. We will learn more. We will learn God kinsa siya sa atong kinabuhi. Number 2, we will know the truth. Makailata sa kamatuoran. Daghan kayong bakak sa kalibutan. Daghan kayong mga gipangtudlo sa tuwa. Mga sa media, sa mga sa eskwelahan, nga ang tao kuno gikan sa unggoy. No, if you don't know the truth, mutuo ka na. But if you read the Word of God, makaingon ka, no, dili na tinuod. No, daghan kay mga bright sa kalibutan nga motudlo sa tuwa mga dili maayo, mga binuang, mga bright pagunis sila. Nga ang word, ang universe isa lang ka bang, big bang na forma ni. Murag buguon man ang yan ang klase nga tao kay wala may out of nothing mahimo ang isa ka butang, naa man si creator. Pero nganong ang gingon nila nga bright nga mga tao, mga scientists, dili man murag walay sense nga moingon nga sa ingana, no? So moingon ta the word of God, it will help us to know the truth, and the truth will set us free. Amen? Mo set free sa tanang bakak sa kaaway, sa tanang mga bakak sa kalibutan nga abi nato tinuod but dili di ay. And number 3 nga benepisyo is it is the word of God is our spiritual food. Okay, spiritual food, no? So ingon pa din no nga kung imuhang spirituhanon na kinabuhi, you are a new person. Amen? You are a new man. Na kanang bago na ka nga tao diha kang Kristo. So you need, kung imo na pakanon ang spiritual man nimo, mao na siya ang mas stronger, mao na siya ang mas kusgan.
mao na siya ang mudaog sa fight nimo everyday batok sa imong unod. We are still living in the flesh, but we need to eat, no, to be nourished pinag sa pulong sa Ginoo aron ma-overcome nato ang ato ang kanang unod, no, ato ang physical nga kanang tawhanon nga kita. And last, His word will change our lives. So ang pulong sa Ginoo mousab. Amen. Kisay na usab din no? Mao na siya ang benepisyo. So karon please buy Bible and read. Dili lang kaya mo read but understand. Amen. So ato na ko sa ako mensahe karong gabihon na. It's about talk to God in prayer because prayer is powerful. Amen. So we will learn dili lang ni siya sa mga for bago nga Kristohanon, but it is for everyone. Daan or bago, siguro ang uban, murag underrated na guro ang prayer. Murag wala na kayo siya natagaag dako nga importansya kay dugay na ka sa Ginoo, nagkampante na ka, murag ingana na ang dating, but we forgot that prayer is the most important nga gihatag sa tuwa sa Ginoo nga pribilehiyo. Amen? Nga walay maski usa dinhi siguro na maski mga Kristohanon in the past na nahimo silang overcomers sa tanan nilang giagian if they don't pray, right? No? So ingana, and ikaw nga naglingkod din let remind you nga you are padayon ta sa atong we are everyday in war, spiritual war, no? So kinahanglan nato masabtan nga you are kanang number one nga attack sa kaaway, dili ta wala ta gikuan ni Lord ni Jesus ana, wala ta kanabitang murag wala ta gipahibalo but gipahibalutan niya in order for us to prepare kaya andam ta. Amen. So if we have an active prayer life, we will become a successful Christian. I mean, kung nahimutang aktibo ang atong kanang prayer life, no, mahimo gitang malampuson nga Kristohanon, dili pildido. Amen. Naamay mga pagsulay because life pagsunod ni Kristo, unsa to? We will deny ourselves, we take up our cross and follow Him. Not easy. Kung dili sayon, meaning, daghan gani kayong wala nakapadayon because it's not easy. Why? Because they don't know the power of prayer in their life. Wala sila kadubalo sa gahom sa pag-ampo, silang kinabuhi. And here you are, naglingkod karon, you need to catch that prayer, masabtan nimo, prayer is powerful. No, so nakoy duha ka prayer no nga kanang mura bitaw atong makita, public prayer which is prayer nga kana bitaw naa sa public, naa sa gawas. Parahas nako kung nami meeting every Monday, ako jud na permente nga. Okay, may I ask ako to Leslie man ang ngalan no, to lead us in prayer every Monday gina kay among meeting every Monday ako ra gitaw dire but praise God nga makaampo ko. So na mga public prayer like Saturday morning na to, natay prayer public na siya. But we also have private prayer. Kaning private prayer, mao ni siya kaning ang prayer, mag-ampo ka, nga walay makakita nimo, kundi ang Ginoo lang. Amen? This is your intimate time with the Lord. So, I have this duha ka butang, naay don'ts in prayer. Sa Matthew 6:5 and 7, ingon din ha. And when thou prayest, thou shalt not be as the hypocrites are, for they love to pray, standing in the synagogue and in the corners of the streets, that they may be seen of men. But when ye pray, use not vain repetitions as the heathen do, for they think that they shall be heard for their much speaking. So, naani duha ka don'ts no. Una, kung mag-ampo ta, dili pareho sa mga hypocrites. Unsa man ang mga hypocrites? Kana bang mga nagpakaron ingnon? Kay nga naman, kaning mga tao nga nagpakaron ingnon, di want nga mag-ampo sila, nga makit-an sila. Para i-praise sila. No? Kana bang, kanang dayigon sila. Buutan na dyan yung ana. But God warning us nga, if you pray, do not be like the hypocrite. No? No, that is why, para na ko, public prayer kay naay makakita, make it short. No? Kay kanang mga pag-ampo nga taas kayo murag kana bitaw niya naka sa public murabag
okay, basin malahi ang intensyon nga na, but you know, ingon pagidira, dili pug ka magampo nga using vain repetitions. Kabalota, nang-agi ta siguro ani nga mga relihiyon nga naay mga ingani nga mga pag-ampo, mga pangadji. No, nga balik-balik nga usahay makita to unsa may sense. Nga balik-balik pero perting daghana magampo kag pila ka hamaya ni Maria, mana amahan na mo ingana. Perting daghana, but nganong buhaton man di ay nga giingon man din na sa Bible nga dili ta mo gamit o mga prayer nga balik-balik nga murag ga chant nga murag wala siya purpose, no? Kay wala man gyud na siya purpose o wala po na gitudlo sa Ginoo. Si Jesus Christ, no, nag-ingon siya, this is how you pray. Kato siya, sumbanan to siya. No, na siya gitudlo nga unsaon pag-pray. Wala siya ningon nga balik-balikan ig-pray. Maura gid ni siya nga word. Amen? Wala. No, so ingana. And there is also those, no, mga angay buhaton sa prayer in Matthew 6:6. But thou, when thou prayest, enter into thy closet, and when thou hast shut thy door, pray to thy Father which is in secret, and thy Father which sitteth in secret shall reward you openly. Unsay gingon? Kung magampo ka, siradi ang pultahan. Walay makakita nimo. Ang Ginoo lang ang makakita nimo, og mo reward siya nimo openly. You know what, si Jesus, I remember si Jesus na spend time siya sa nag-pray siya. Sayo sa kadlawon, mi mata siya padulong dito sa lugar nga kanang siya ra isa. Ning siklod siya sa mga disciple. Nakita nimo Jesus is really trying to kanang example siya sa tuwa nga kung mo pray, no, shut the door. No, kanang walay makakita nimo. Ha, mingon ka, naman ko sa boarding house. Daghan mi sa kuan, balay, ingana. No? So, ask God's wisdom, how can you pray nga ikaw lang, nga walay makadungog nimo? You know what? You have freedom when you pray nga ikaw lang. Nakay kagawasan. Kung kasulay mo, kung mag-ampo ka, nga feeling nimo na naminaw nimo, dili nimo masturya ang tanan, dili ka mahimong, naghan pa ka gusto siya, pero dili nimo masturya, naay naglimit nimo. Mo nang, much, sakto jud kay ingon ni Jesus nga kumupray ta kanang walay makadungog nimo because you can say everything. You can be honest with the Lord because God wants authenticity sa atoa. Gusto siya authentic ta sa atoa. Amen? No, so God is a person that we can talk to. Amen. No? God the Father, no? That we can talk to the reason why people don't pray because they don't believe that God is there. Naday mga tao nga dili mo ampo kay nagtuo sila nga ang Ginoo wala diha. No, wala sila pagtuo nga ang Ginoo makadungog sa ilang pag-ampo. No, prayer is asking God and believing that He hears us. Ang pag-ampo di ay is asking God og ang pagtuo nga madunggan ta niya, nakadungog siya sa tua, and He will answer us if we pray according to His will. No, nakita nimo nga ang pag-ampo is pag-connect nimo sa Ginoo og ang imong pagtuo nga naa siya og makadungog siya og mutubag siya. That is why I recall the verse na ingon si Jesus nga katong ingon siya na ipadala niya ang Holy Spirit, di ba? Ana siya. Dili ta mo bayaan. I will never, dili ta niya biyaan, dili ta niya pasagdan. So I believe that with the Holy Spirit is given to us, makakommunicate ta sa Holy Spirit through prayer. That is why, hantod karon, we can see that God is with us. Amen? No? Because we have this channel nga, makita na to nga ang Ginoo is here, is there. Dili lang siya hid knowledge nga, okay, na God. No, but you can see, makaingon yung kasi mga kaugaling nga, naay Diyos, nakita nako, spiritual eyes nako, because naay Dios imong nasabtan tungod nabasa nimo sa pulong sa Ginoo, nahimo nimong na confirm nga naay Dios. No, so ingana. Nay mga tao dili magampo kay ngano. Wala sila duha-duha ba kaya or kulang ilang pagtuo nga naa ang Dios motubag nila. No, so in 1 John 5:14, ingon dinhi, and this is the confidence that we have in Him.
confidence sa Lord. Gitagaan ta niya kasiguruhan that if we ask anything according to His will, He will hear it us. No, kung mangayo ta anything according sa kabubuton sa Ginoo, iyahatang dunggon. Amen. Ayaw kalimot ana, kung naa kay gikinahanglan, pangayo sa Ginoo. Kung naa kay mga pagsulay, pangayo sa Ginoo. Og ingon ang Ginoo, kung mangayo ta niya according sa iyang kabubuton, tubagon ta niya. No? Dili ba ta malipay ana nga ang amahan sa langit nagpasalig sa atua nga tubagon ta niya? Nga dili ta niya pasagdan while we are here sa kalibutan? Kay dili sayo kabalo ang Ginoo nga dili sayo nang atong agian as Kristohanon, gitagaan ta niya channel. Amen? Tagaan ta niya og way nga makaistorya ta niya as if He is here physically. No? So, ingana ang Ginoo kamayo, ingana ta niya kahigugma, wala ta niya biyai. Amen. So, ingon din number 1 nga nung moampo ta, as I study, no? Number 1, prayer accomplishes things. No? Nga nung moampo ta, tungkol kay ang pag-ampo, mo-accomplish siya. Mo-accomplish siya og mga butang. In James 5:14-16, is any sick among you? Let him call for the elders of the church and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. And the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise him up. And if he has committed sins, they shall be forgiven him. Confess your faults one another and pray one for another, that you may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Akong balikon, the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Unsa man ning righteous man? This is kita mga pinasaylo sa Ginoo. Kita nga we are kanang mga tao nga right with God. Amen? Sakto diha sa Ginoo, kanang nasiguli diha sa Ginoo. Kita tong mga tao nga giluwas sa Ginoo. Ingon dara, fervent. Usa nang fervent? Kanang fervent means passionate nga prayer. Kanang prayer nga with passion, with kanang tinuod. Dili lang siya some form of chants or ritual. Because dahil mga pagtulunan nga ang prayer, ritual lang. Murarag wala na. Kanapitong niagi lang. Salamat kayo na. Murarag ka ng chant lang. Maura ni iyang giampo. Nga na wala sa iyang buot, wala sa iyang kasing-kasing. No, ingon da, fervent. Passion. Butangan mo siya passion. Butangan mo siya wait. Tinuod. Nga naasa mong kasing-kasing. And also, tungod kay prayer accomplish man siya, mo resulta siya, it doesn't mean nga it is dili ni siya bot pasubot nga privilege ni siya nga makaampo ta anything is apil na dira ang consequence sa sala. Bot pasabot dili pwede nga kay mutubag man ang Ginoo, dili pwede na mayon ka nga Lord kanang I can get away with murder. Help me. No, because dili na mao ang purpose sa prayer. Amen? God, you cannot ask God to take away the consequence of sin because as a child of God, God will going to chastise us or give us kanang discipline for us to stop sinning. Mo nang naay mga kuan nga dili dunggon because it is the murag kanang pag-chastise sa Ginoo sa imuha para ma-stop ang sala sa imuha. Amen? Nakuha ko ninyo na dili na to pwede gamiton ang prayer to get everything we want. Amen. Na unsa daw? Prayer, it is used to accomplish things, used to accomplish God's will in our lives. Ma-accomplish siya sa will ni Lord sa atong kinabuhi. There are things that you could have if you ask God or pray for it. Naay mga butang nga pwede nimo maangkon if pangayoon nimo sa Ginoo. And there are things nga dili nimo maangkon because you did not ask God for it. Kay wala pug kadiay nangayo sa Ginoo. No, but God did not say we can ask of Him just to fulfill our lust. Dili pwede na mangayo ta anything sa tuwa diha sa Ginoo aron ma-fulfill ang atong lust. Meaning dili mo kikinahanglan gipangayo nimo, dili makayo sa imuha gipangayo nimo. No. God mao nang gingon da if you ask according to His will. Amen.
dili ka pwede mangayo anything nga nag-expect kag tubag kung wala pud na siya sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw ka nang i-blame si Lord nga nung wala ka tubaga, kay maybe ang imong gipangayo hangtod karon dili di ay kabubuton sa Ginoo. Ingna ang Ginoo, Lord, 3 years na ko gaampo, Lord, pero nganong wala man ni na natubag? Lord, tagai ko wisdom, kabubuton ba nini mo or dili, kay mo let go ko ani, di ba? Because prayer is really, nag-prove ang word of God, it will accomplish things. God will answer us if we ask according sa yang will. Amen. No, mauna. So, daghang butang maka-accomplish. Sa masagi, gingon diri sa James, nagbalatian, pwede na to i-lay over sa mga leaders, maampo, maayos siya. No, so daghan, if heartbroken, pwede ka magampo, ma-heal ka. No, daghan kaayo, dili lang, ingon na, give us our daily bread. Yes, that is the main purpose, tagbuon sa Ginoo ang atong pagkinahanglan sa kada adlaw. God will give us our daily bread. Dili na mo pakyas ang Ginoo ana. No? So, and aside ana, naay mga other things nga ma-accomplish ang prayer. So, be encouraged to pray. Dili nimo hamay-hamayon ang prayer. Dili nimo Lord, kabalo na kasako ang gikinahanglan. Amen. No, dili. You cannot pray like that. God wants to kana mo duol kaniya nga nakahibalo ka nga naa siya nakadungog nimo o gusto niya madunggan niya ang imuhang kasing-kasing unsay ang naa sa imong kasing-kasing. Yes, kakita na ang Ginoo, nakabalo na ang Ginoo, but nganong giingnan man ta niya nga ask, gusto gid niya paistoryahon ta. Amen? Amen. No? So, ingana. Okay. Dili ang prayer privilege for us nga maangko nato ang tanan nga last sa ato ang to fulfill our last. Amen. Kung ay mga prayer nga dili na maayo, dili na siya dunggon sa Ginoo. Only if we ask according to the will of God. Number 2, prayer helps you to resist temptation. Ang prayer makatabang sa to nga ma-resist na to ang temptation. In Matthew 26:38-41, no, this is a story when Jesus is hapit na siya dakpon sa mga sundalo and he spent time with his 3 disciples, si James, Peter, and John. And nagpray si Jesus dito sa Garden of Gethsemane and then ingon siya, no, mo ni ang time nga in verse 38, then said he unto them, si Jesus mingon sa katong tulo, my soul is exceedingly sorrowful, even unto death. Tarry ye here and watch with me. Ginan niya nga, pagpulaw ka mo kanang ubani ko. And he went a little farther and fell on his face and prayed. Nagampo si Jesus, saying, Oh my Father, if it will be possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as thou wilt. Yun ang Ginoo. Kung mahimo, ipasa ang cup, dili madayon, maragana ba, kato iyahang na abton nga crucifixion. But ingon siya, pero let your will be done. Matuman lang gihapon ang kabubuton sa Ginoo. Muna prayer ni Jesus. And he cometh unto his disciples. So niadto siya sa disciple and findeth them asleep. Nakatulog. Kasi nakasulay de gampo, nakatulog. Pag mata niya, buntag na, amen na. Amen. And said unto Peter, What? Could you not watch with me for 1 hour? Yun siya, 1 hour ay gigipangayo sa Ginoo. Dili gid na nimo mahimo for 1 hour? I believe, ang minimum nga prayer required ni Lord, intimate nga prayer is 1 hour. Kay mo man diri gi ko ano. So 1 hour, watch and pray that you enter not into temptation. Ingon si Jesus, watch and pray that you not enter temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Amen. Unsa giingon ni Jesus, ang prayer will resist us into temptation. You know what? We are living in a perilous time. Nanato sa
sa panahon nga lisod kaayo, social media, mga balita, tanan, makita nato in front of our eyes what nahitabo sa tibuok kalibutan, and the wickedness of ang evil become more evil. Grabe na ang tawo di na kay balo, wala og tuo. Ingana na ka, grabe ang atong panahon karon. That is why we need to watch and pray. Inay mong tapad, watch and pray. Ayaw pagkumpiyansa. Kung magkumpiyansa ta, makalimot ba ka nga si Satanas sama sa layon na nagnganganang ngitag matukob ta niya. Makita nimo nga si Satanas he is kanang capable. But ikaw, ako, we have God. Greater than Satanas. Amen? Mao na nga, always ta mo cling Lord. Kay kung wala si Lord, tukob ta. Our only shelter and our only refuge, ang atong only kanang protection is the Lord. Nakita na ni mo igsoon? That is why Jesus said, for 1 hour, Peter, John, Peter, sa to? O James. Pero nakatulog sila. Ikaw, igsoon, dasigon ti ka, make it kanang imong prayer 1 hour, ayaw katulog. No? Especially kung naata sa mga pagsulay nga giagian. Kung naatay mga temptation or naatay mga dagkong butang nga giagian along sa ato ang sitwasyon. No? Dako kayo og kanang ang prayer. Dako kay siya og help sa tua. No? So kung maingon po siguro ka, dili ko kakaya mo ampo, 1 ka oras. Kaya di ko kahibalo mo ampo. Well, read Book of Psalms. Kanang Book of Psalms, it is prayer of David. Kung wala ka sa pagampo, basahan na. And also si Jesus, gitudluan po ta niya sa Matthew, sa pagampo. No? So, don't make excuse. Ayaw pag-excuse. No nga, di ka kahibalo. Kabalo makakamustorya. Amen? So walay rason nga di ka kahibalo mo ampo. Ang Ginoo wala siya kanabitang kuan nga ang prayer nga kuan gyud ing ani kanabitang murag kanang sana nga mao gid ni kun dili ingon ang Ginoo no. Sa imong kasing-kasing, talk to Him, talk to God, ask anything. Yun guys sa Ginoo, ask anything. Amen? So, istoryahe ang Ginoo sa tanan. So, yun dara, during difficult times, prayer help us to get not tempted to give up. Sa malisod nga panahon, sa ato ang kinabuhi, ang ato ang prayer, mao na siya mo help sa tuwa nga dili ta matintal nga mo give up. Nakita na po mga tao nga ning give up na silang faith? No? No, so prayer will help us to get through during difficult times. No? Jesus showed us unsa ka difficult nga momento nga after ato dakpo na siya, ilansang na siya. But nagpakita siya sa iyang last nga moment here on earth nga nagpray siya because kabalo siya, prayer is powerful. Prayer can help us get through during difficult times. Sama si Jesus, wala siya ni give up. Wala siya ni ingon nga, di na kumudayon o palansang. But ning padayon siya, hantod sa ihang kinatapusan nga ginhawa. Because nag-pray siya ahead. Amen? Nag-pray siya. So, prayer changes things. Also, if you we will pray using scriptures. Mag-ampo ta nga gigamit nato ang scripture. So, balik ta. How can you pray this? How can you, saan mo pag-ampo nga gamit ang scripture if dili po ka mo basa sa Bible? Amen? Mao nang importante jud kay pud mo basa. No, it is bringing the promises of God. It is reminding Him of His promises. Example, naakay gibate. May quote ka sa Bible, by your stripes, I am healed. Di ba? Ahaman na mo nakita nimo kaning basa ka sa Bible. That is why
naay mga promises ang Ginoo nga imo siyang i-quote during prayer, especially kung mao na imuhang giatubang. Kay ang pulong sa Ginoo gahom. It will accomplish mga butang nga mga imposible, mahimong posible. Amen? God, if you know God, if kaila ka sa Ginoo, the maker of the universe, the author, tag-iya sa tanan, kung kabalo ka nga, ana siya nga klase sa Ginoo, dili yung ka magtihik-tihik pangayo. Amen? Dili yung ka magtihik-tihik pangayo, labi na kay giagian, dili yung ka mabalaka. Dili yung ka mahadlok nga maunsa ka tungod kay ang Ginoo nga imong giampuan tag-iya sa tanan. Kani tanan natong nakita, siya ang nagbuhat ani. Kung kaya niya nga, let there be light, there was light. Unsa man imong giagian karon? Bayron nun sa kurente, unsa man na, bayron nun sa eskwelahan, kaya nang ihatag sa Ginoo. Because it's also God's will nga mo provide, maka-provide ka sa imong family. Amen? Mo nang pray ta, maampo ta, talk to God. Ayaw i-underrated ang prayer. No? No? Let's learn balance sa atong Christian life. No? Naata, and actually, it will also help us get closer to Him. Sama sa ang ganina. Suod na itong maayos sa Ginoo. No? So, man of God in the Bible, Elijah, Daniel, David, Moses, sila tanan, nag-ampo sila. Elijah, gampo siya, si Daniel, miski pag naibalaod ato sa ilahang gigipuy-an na, ang mag-ampo beside atong graven image, itambog sa layon. Pero wala nakapastop ni Daniel. He still prayed. Kabalo siya. Ampo siya sa iyang Dios. Nga tinuod, nga buhi, nga dili katong larawan, dili katong image, nga walay gahom. Amen? No? So, ana, David, every time musulong siya, he will inquire the Lord. I was reading karon na part noon sa 2 Samuel na sa 1 Chronicles, 2 Chronicles, din nga mga part. No? Muingon si David, Lord, muatak ba ko ani nga kuan or dili? Muingon po tumutubag pud ang Ginoo. And then they will have victory sa war. Ana, di ay, we are not war nga physical nga war. Natay war karon spiritual war. Nga we need to pray to inquire the Lord nga Lord, I will tabangi ko nga i-fight ni nga battle. Lord, unsaon ako ni nga akong ginikanan ni against sa kuha nga muanhi dinhi sa Happy Church. Dili ka mo fight sa physical fight sa imong mama, mo fight ka in prayer. Amen? No, ana na akay buhaton na, akay fight, spiritual war. And bumahitabo na siya nga war through your prayer. Imuhang prayer. Amen? Amen. So mao to sila. They are great men of God and they become very victorious sa ilang panahon. No? Because they understood, kasabot sila sa gahom sa prayer. Okay, number 3, your prayer pleases God. Imuhang pag-ampo, makapahimuot sa Ginoo. Kisay ganahan mo pahimuot sa Ginoo. No, imong pag-ampo, it will please God. No? In Hebrews 11:6, but without faith, it is impossible to please Him. For he that cometh to God must believe that He is a rewarder of them that diligently seek Him. Ingon ang Hebrew nga kung walay pagtuo, it is impossible to please God. No? It pleases Him when we come to Him in prayer. Because, nga naman, nga makapahimuot man sa Ginoo, kumudolta niya sa pag-ampo, it's because it shows that we need Him. It shows our dependency, humility. Amen? Ganahan ang Ginoo, humble, di siya ganahan og arrogant. Makakita ang Ginoo nga, dependent ta niya, nga wala ta nagsalig sa atong kaugalingon, kundili nagsalig ta niya, and it also shows that we believe Him. Nagpakita pud na nga nituod eta sa Ginoo kay ning duol ta niya. Amen? Kinsa dire,
nga muduol sa wala niya na nailhan o sa wala niya na saligan, di ba? Dili kita mo pataka og duol sa anyone nga wala ta kailaw, dili nato masaligan. But sa diha ding mututa sa Ginoo, nagpakita na siya nga ning salig ta niya, nakaila ta niya. No? Ning salig ta niya, and God is pleased. No, ang Ginoo malipay siya nga depend ta niya. No, that is why nga niingon siya na katong prayer na apart from you I can do nothing. No, si John, kung wala ang Dios, wala tayong mabuhat. No? In prayer, it shows na wala tayong mabuhat, mo ta muduol ta sa Ginoo, kung duol ta sa Ginoo, nana tayo mabuhat. Nanay mahitabo, amen? Amen. No? So ay padayon na kung kuana, ang prayer, no, is gahom siya sa atong kinabuhi, Kristohano na kinabuhi. And our faith increases every time we come to God. Every time mudol ta sa Ginoo, mo increase ang atong pagtuo, mo increase atong pag-ila niya, and it will help us to get through everything sa aning kalibutan na, no? No, kay we are in last days, nanata sa last days nga dili sayo ang agian sa Kristohanon. But it's not easy, but it is possible nga ma-overcome nato ni because we have God on our side. Amen? No, tungod kay kauban nato ang Ginoo, ma-overcome nato ang agian nga mga pagsulay diri sa kalibutan. So, pray. Amen? Not just chant or ritual, dili lang ka ng mga chant nga kanang tumoy lang sa dila or memorize, ritual na lang. No. Pray because you know that God is there. He is a person, wants to talk to you, wants to relate with you. If you are persistent in asking God, He will answer you. No? Kung persistent ka, mangayo, tubagon ka sa Ginoo. Naay parable ani nga katong babae, noktok siya, mangayo siya sa dato og kanang bread. Ang dato dili gid unta mo mata kay wala siya kaila. Sigig panuktok, tagay ko. No? And then ning mata na lang dilingon nga na kuan dihang kabuton ning mata siya kay nasamukan siya sa babae, sigig panuktok, tagaan na lang niya. No? Diha sa Ginoo, dili ang Ginoo nga ato ang gialagaran. Ingon din na sa Luke 11:11-13. If a son shall ask bread of any of you that is a father, will he give him stone? Anong tana dire? Ang isa ka amahan nga tawhanon kung mangayo iyang anak og pan, tagaan ba daw niya og bato? Or if he ask a fish, will he give for a fish a serpent? Tagaan ba niya kung mangayo og fish, tagaan ba daw niya og serpent or kanang snake? Or if he shall ask an egg, will he offer him a scorpion? If ye then, being evil, no, tawhanon nga amahan, know how to give good gifts unto your children, how much more your heavenly Father will give the Holy Spirit to them that ask of Him. So makita nimo nga ato ang Ginoo dili pareho sa tawhanon nga amahan. Amen? Kung ang tawhanon nga amahan kabalo mo hatag sa iyang anak o good gifts sa iyang ipangayo, how much more ang atong langitnon nga amahan. So makita nimo nga ang Ginoo muhatag sa atong pagkinahanglan, mutagbo sa atong pagkinahanglan, mutabang sa ato ang mga pagsulay. Moayog balatian. Amen? So, feel privileged nga ikaw na tagaan ana nga pribilehiyo. No, nga pasalamatan nimo ang Ginoo nga naakaana nga pribilehiyo. Amen? So, kisa diri ang muampo. Amen? 1 hour. Pareho ni
ni Jesus, gipangutanan niya si Peter, Peter, dili ko nimo matagaan maski 1 hour lang. No? That is why be wise sa imong time. Don't dwell sa mga social media, sa mga salida, nga wala na kay time mo ampo, kay nakatulgo na ka, kay nakapoy na ka. No? Kay kana nga mga butang, sama lang sa litag nimo nga para dili nimo mabuhat ang kabubuton sa Ginoo. Para mahimo kang weak nga Kristohanon, malingaw ka sa kalibutan, dili nakakaampo, dili nakakapangayo sa Ginoo sa imong pagkinahanglan. Dili na ka makasalig sa Ginoo. No? That is why be wise in these last days. Use your imuhang kuan sa Ginoo, giya sa Ginoo, wisdom sa Ginoo sa imong panahon. Walay rason nga dili ta makaampo. Amen. Walay rason sa kabisi sa kaunsa man imong trabaho, walay rason nga dili makaampo. And Jesus wants us to pray. Si Jesus mismo nagpakita siya og example nga magkinahanglan ta magampo. Amen? Amen. Give God a clap offering. Akong ihatag ang the rest of the time sa ato ang pastor. Thank you, Lord. Thank you, Leslie. Palakpakan na to atong magwawali. Bugnaw kayong panahon. Kumusta man mong tanan? Woo! I'm healthy. Talking to God, prayer na siya. So, kung mo storya ganita, mo communicate ganita, mo kuang ganita, ko kabildo sa Ginoo, mo na gitawag og pagampo. Simple kay pagampo, no? Talking to God. Pero gitudloan ta nga kinahanglan gitag dunay devotion sa prayer. No, na devotion sa prayer ba? No? Atong niaging semana gitudloan ta about pangita sa scripture. Kaya ang atong series karong bulana sa Mayo is giuluhan og START. S-T-A-R-T. So last Sunday, letter S. Ang sa meaning sa letter S, search the scripture. So karon nga Sunday is T, talk to God in prayer. So gitudloan ta nga kung doon na tayo devotion sa Biblia, the Word of God, doon na po tayo devotion sa prayer. Kanang para sa ano ba? Deboto ba ka ba? Magdumdum ka ba? Naakay panahon nga kauban sa Diyos diha sa pakig-istorya niya. Naaba mo'y devotion sa prayer? Ang wala pa mag-devotion sa prayer. Ingon ani akong devotion sa prayer. Ingon ana man gud malig-on man gud ta, read the Bible and pray every day and you will grow. No? Sa diha duna di ay tay mapadayunon nga pagbasa, pagmamalandong sa pulong sa Ginoo ug sa pagkigistorya sa Ginoo, magtubo atong gugma, magtubo atong relasyon, magtubo pod ang atong pagtuo o magtubo pod ang atong kanang pagdawat sa mga kay bulungang butang sa Ginoo. So kanang devotion, buhato na nimo kanang dili nakakapoy. Dili ka nang gikan na ka sa trabaho din, katulgo na ka. Ila na mula imong istorya sa Ginoo. Salamat kayo, Lord. Mong tabang rong adlaw. Kanang buntag. Sayo lang pog mata, ayaw pagbilar pod. Usay matay devotion kay mabilar man anang gabi eh. Ako bagyo ko kitaan ng Netflix. Sana? Sa lida kuno na diha. Wala jud ko ana. Ang uban mga bilar ana. So pagkabuntag, dugay ka mata. Unya mo eskwela alas 7:30 na matag alas 7. Amin na lang. Ang tamaan, wag magalit. So, kung doon na kay pagkigugma sa Ginoo, have a devotion and prayer. Decision man na. So, ako magabuntag, decision ko. Mumata na ko 5:30 sa buntag, kay mag-devotion ko og prayer. Taasa purang isa ka oras. Uy, pero tudloan ta mo para moabot usa ka oras og tunga. Okay? So, gusto mo makaabot usa ka oras? Ingon ani. Ayaw pog duol din sa Ginoo, Lord. Tagai ko ani Lord, ha kinahanglan ko ani Lord, kabubuton biyan nimo. Ayaw po diretso. Unsa imong buhaton? Kanta
kantahi ang Diyos. Di ba ang pagkanta, pakigistorya nga dunalay music? Dunay melody ba? Kantahi. Munang moabot og sa kauras kapin. Kaya nga akong spend nako is mo commune sa ako. Makigdugtong sa mo istorya sa Ginoo sa pag-awit. Great are you, Lord. It's your breath in my lungs. So I pour out my praise. Pour out my praise. Nag-istorya ka. Nindot ka ayaw nag-istorya kay dunay music, nunay melody. Pila ka kanta, makabati na ka sa presensya sa Ginoo. Sugod nagpasalamat. Sugod na og kanang dili na music, dili na melody. Sugod nag-istorya, Lord, salamat karong adlaw akong gihalad, kung ginabuhi. Dayon tibok panimalay nimo, imong giampo unsay problema, unsay imong gibati, iistorya tanan sa Ginoo. Imong anak nga nagpabuyag, iistorya sa Ginoo. Imong bana nga gwapo nga nagpabuyag, istorya sa Ginoo. Tanan nga kinahanglan ni isulti sa Ginoo, isulti na nato. Dayon sulod sa atong balay, dili lang tamang sa atong balay. Atong mga walang printing o pa maluwas atong Lord, kinahanglan sa kaluwasan. Atong yampo, atong syudad, atong naso sa Pilipinas, ang gubat sa Ukraine, ang Israel, ang church. Daghang kaitag maampo. Atong mga anak, atong mga leader sa church. Daghang kaitag sumaabot ako sa kauras o kapin. Ganahan na kayo ta magdumdum diha sa prayer. Woo! Kabalota ba ka kaigsoon? Ngayon ani, na-sustain akong Christian life for 30 kapin katuig. Doon ako'y devotion ani. Doon ako'y devotion sa prayer. Na ako'y sista nga perting daan na bisag tulo ra katapoy. Makaawit ko sa Ginoo. Sa devotion ako sa Ginoo. Unsa gani mga mao na nga mahawas ang mga kaguol, ang mga kabalaka kay isultim nako tanan sa Ginoo. Unsay akong sakit isultin nako sa Ginoo bisag naapay gibati isultin nako sa Ginoo. Kabalo ko nga ang Ginoo mutubag sa pagampo. Kaabi ninyo igsoon katubit ang akong kuan sa akong dire nga dugay kayo. Sige na kong ampo, sige ampo. Unknowingly nawala na. Lord, you really answered prayers. Basta ato lang yung isulti. Isulti tanan. Usulti kang nakaskalipay, nakasakitan, nakas problema. Istorya sa Ginoo. Woo! Natay mag-devotion nata tomorrow. Hatag time. Aron malig-on pagyud ta og masuod pud ta sa Ginoo pinaagi sa devotion diha sa pagampo. Ug doon na po gitawag giingon sa atong magwawali nga public prayer. Kanang paampuon ta sa mga meeting, paampuon ta sa kung di ta mahadlok mo ampo, kanuman atong istoryahon Diyos man, dili man tawo. Dahil diri sa church, doon na tayo corporate prayer, Sabado, 5 to 6, 6 to 7. Manganhitang tanan, aron ma-exercise atong lungs spiritually diha sa pagampo. Kay kung kabalo ka sa power sa prayer, magdagan yung ka aron makauban sa pagampo. So kita-kita ta next Saturday para sa prayer. Amen?